probinsya sa Sugbo na masalig nga mudaog ang alyansa sa maong probinsya. Ang detalye, District Patrol numero 15, Alana Rose City. Yes, Lan, please recommend. Situational report. Capital. Report. Alan Munal. Yusuf, salamat Roy. Salamat po sa pagsukin po paminaw imong kapatid Chair Ronnie Piches. Sa pagkabalita ka bukagan pasalig ni Cebu Gobernador Julio Garcia akan Presidente Aram Marcos Jr. nga mudaog ang alyansa para sa bagong Pilipinas Senate sa 2025 midterm election nga nag-inon nga ang mga tinuod nga mga tao o mga troll. Matod ba ni Garcia? Si Garcia atong sa rally sa One Cebu sa lungsod sa Libanong kagahapon adlaw kasamang rin. Gitawag sa mga si Marcos ilabi na kay gituman niya ang iyang saan nga pagpaubos sa presyo sa bugas ngadto sa tag 20 matag kilo. Ang programa nga kasdahan sa mga probinsya sa Kabisayan. Dugang pa rin yang ni Garcia ang mga tumatanaw sa mga suportahan ang mga kandidato sa alyansa sa pagkasenador. Dinurso usab sa gobernador siya ICC o CIS party list. Representative Erwin Atoko bisan pa sa iyang panagbangi kaniadto sa igsoon ini nga si Senador Rapitol po bahin sa infection sa bus terminal ang pagkulitas sa mga bayron alang sa paggamit sa komportem dito sa Nakbayan sa Sugbo kasamang rin. Mara na kung nagkaroon ka balita karon na buta ka tamang rin, papasalamatan ang daghan na minaw rin sa Barangay Palanas, no? Kagahapong adlaw, diyan sa Barangay Palanas, ubay ko dyan minaw sa ito ang programa dito sa balita nga tulog-tulog. Asa na pingalan? Palanas. Palanas? Palanas, Tanhay. Tanhay. Dito na ka? Dito ko gahapon, ang bikir ko ta. Anong nabot mo ka dito? Ano ko manangampanya man ta? Mayo. Kabot mo ta og tamparol. Kita. Pero kala sa ani nga ang Palanas Roy, naman dahil ko ada nga bikirin ni Bigi Barok. Ha? Palanas naman din bikirin ni Bigi Barok ya. Kay balag mo? Wala may kibalag. Si Ryan may kibalag ni Ryan dito sa kuan sa Palanas. Ano na nga? Sulit. Dagang namin dito. Dagang namin nag-iiste dito. Daghan ko niya. Okay, Ryan mo rin ito. Magsa ka rin mutaga. Salamat na ito na. Limang lain na Bilacoriso. Sir Nestor. Dire na mo gapon si Ma'am Jack Kabalida? Niya nagapon na rin sa session o dito sa tindahan. Kitrana namin Ma'am Laila. Gamitin kayo mo ha? Meeting ni. Okay. Doon na ilang si Judy Aika? No, niya? Anak gini. Pang-imbita rin niya na. Lagi di City rin. Ha? Di City. Sabado man na. Pang-imbitar na mo ha? Lagi, karon di City lagi. Di City already ka Domingo. Gwapo ng Sabado kay parehas nimo. Sige, niya masulatan lang sa ang tuwag naman sa mag-uma Sir Ernesto Villatores nga numero 30 sa inyong nga paluta iya sa Dakbayan sa Tanhay. Alang na sa bitang tulo-tulo sa diwai sa 159 hagyo kini ang inyong ito na mapagta sa lalawigan sa buhay sa patong si Papa Alan Rosite reporting. Situational report. Okay, nagkasalamat Papa Alan Rosete sa imuhang report alas 7:21 na sa Kabuntagon. Dugang police report live from Santa Bayabas. Dito sa may Dakbayas, Bayawan, top most wanted person sikop sa kapulisan. Atong gawatong may gala ang mga police report live and direct from Bayawan City, Negros Oriental, Negros Island Region, Philippines. District Patrol numero 8, Jen Gonzalez. Yes, Jen, please come in.
Yes, Jen, bunal! Yes, daghang salamat sa gamay buntag sa atong atuman sa Rebalit ng Metro Yes, nga adlaw nga Martes, 16 ng bulan sa Martes 2025. Ang malabot nga balita ng buntaga diyan nakapanuhat sa tuang meeting sa Sabayan the Police Colonel Jason Tralagin ay sa gobernador sa Second Provincial Military Force Company ug ang Negros Oriental Division Office o NOCO ug ang nagat station ang Cebu City Police Office ang Minnesota sa sikop sa usa ka top most wanted person na residente kini sa mga barangay ug Dakbayan. Wala gibot yan ang pangalan sa maong ladinapan ug ang akusado kini nga top 2 most wanted person sa city level ug top 1 sa provincial level ug top 8 sa regional level. Ito ang mga suspitsado sikat sa waran mo si Honorable Alvin Camilo Fiscal Executive Judge o Family Court Platform sa City o Cebu o para sa kaso nga Lieutenant Conduct Ubo sa Section 5 the Public Act 7610 o nga maong dinapan ang kabat sa 200,000 ka pesos ang piyansa ni Governor alang sa temporaryong kagawasan ni Uda para nakatin sa tuang police station din sa tuang Dakbayan at sa Payawan. Pag mo ka na matod nga balita di karon nga buntaga ako na lang pagtimbayan sa to ang umalabot ko pag nakatutunglan sa session malabot ka sinadas sa tanay sa Nestor Abdul Flores numero 38 sa Marata ug buntag sa Kapitas Mamila Flores ug diya sa may lungsod sa Pamplona atong umalabot kung mismo man ayo Janice Baliga Tigamo may buntag sa KBC Mayor at Joy ang mga pagbalik ko sa Mayor o kaya Barangay Captain na Balgado pagpili pagkatulsihan sa may lungsod sa Pamplona. Ug sa may lungsod sa Siaton may Pis Diaz sa pangmalabot na Vice Gobernador o kay Consiel Judy Diaz pagkamayo sa Siaton o ang Vice Mayor ni Inday Cristina Diaz sa taong sila sa Biyan kim kausay panuhan ni Kapitan Lunas Tanggula Diaz yung balita ano kan sa Santa Fe Jane Gonzales report. Okay, tayo salamat ka Jane Gonzales sa imuhang report. Ang atong tigbalita diya sa may Santa Bayabas. Ang maong report natin usab kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapat kini Samara Herbal Products. May buntag usab ni Dr. Ramil Uy. Yang Sunod. may buntag. Sunod hansat sa mga police report dito sa Dakbayan sa Bais. Adunay kaso sa pagpanunggab ang nahitala sa PNP Bais. Ato lawatan may gala ang report live is the patrol numero 5 Holiday Police Command. Yes, Holiday, bunal! Yes, daghang salamat kay Aron di may buntag sa mga security kamilawan sa Bilisan sa kapapalangkap ang naitapo mga alas 3 sa kaadlawon pinsa sa Mayo 4, 2025 apan na-report na kini mga alas 5:30 na sa buntag. Ito kini sa may Tracker Barangay sa Bahamba City ning Galawigan sa Negros Oriental. Ang biktima wala nandito sa kapulisan apan naa sa legal ang edad lalaki minyo o residente usab sa maong lugar. Ang suspitsado na wala usab nandito sa kapulisan apan lalaki minyo o residente usab sa maong lugar. Sumala pa na ang lain sa Vice City Hospital nga nagtrabaho nagpahibalo sa maong opisina gayon sa usa ka biktima sa insidente sa pagpanunggab nga nadawat. Ang mga pisunay sa istasyon dali kining miadto sa ospital aron magtusik imi sa pag-abot ang biktima buhi og nibalan nga nakadawat og tulo ka samad sa pagdunggan sa iyang wala nga abaga ug sa duha ka kamot. Sa inisyal nga investigasyon magbutyag ang biktima nga nagsaulog sa piyesta sa lungsod sa dihang kalit nga ang suspect nga wala klaro nga rason o pagpugos idunggab ang biktima hinungdan sa pagkasama niini. Dugang pa ang mga kawali sa police station sa maong istasyon ni adto sa naisipitang lugar aron magtuti o padayon na coordinate sa mga paryente o residente sa lugar sa alam sa technique mga saksi. Og makot na itong nakalat na balita dito sa siyudad sa Bais. Ang maong balita ato kini sa pundok BTS o sa Team Saka o mahindutag sa atong mayor na si Dominic Salma numero 4 sa balita o si DC Mayor Gumi Katubig numero 6 sa balita o si Consial Sikuis Salma.
Office ni Nestor Villaflores, Semi-Provincial Agriculture, basta di kalidad o pinag-alay nga public service, Nestor Villaflores, may baruganan, andang pagkagana mo serbisyo sa katawan. Mayong mutang sa Mr. DJ Barret o Mr. Ryan Dalugon ug sa aktong umalabot na Gobernador diri sa lalawigan sa Negros Oriental na si Prophet Joe. O alang na lang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa DYSP 103.9 FM 1 Heart Radio, kini si Patroller numero 5 Honeybee reporting. Okay, daghang salamat Hanidi sa imuhang police report. Alas 7:28 na sa kabuntagon. Dugang police report, kapulisan sa lalawigan sa Negros Oriental. Report coming from Provincial Police Office. Na kasakmit kinig mukabat 10 milyones kantidad sa illegal nga drogas sa operasyon ini sa wala pa ang eleksyon. Atong dawaton ang report live. Este Patrol numero 4, Abil Diaz, please come in. Yes, Abil Diaz, bunal! Nakumpis ka sa kapulisan sa Negros Oriental ang 10.9 milyon ka pesos nga kantidad sa shabu sa usa ka semana nga anti-crimen operation isip preparasyon sa umabot nga midterm elections. Sumala sa mga opisyal nga report ni adtong Lunes, ang Negros Oriental Police Provincial Office Conopo misikop og 23 ka mga suspek sa droga ug nakuha og 1,607 ka gramos nga methamphetamine sulod sa mga operasyon gikan sa Abril 28 hangtod Mayo 4, matod pa ni spokesperson Lieutenant Stephen Polinar. Ang mga otoridad naghimo og 19 ka drug raids uban sa mas lapad nga mga kalihukan batok sa krimen nga misangpot sa pagdakop sa 42 ka suspek sa sugal og 21 ka operasyon, upat ka mga most wanted criminals o 46 kauban pang mga pinangita nga mga tawo. Adunay unom ka mga nadakpan sa 30 ka operasyon batok sa mga loose firearms o 957 ka paglapas sa ordinansa sa tibuok probinsya. Nasiguro usab sa kapulisan ang 15 ka pusil pinagi sa Oakland kato nga pagbisita sa mga tag-iya nga nag-expire na ang ilang mga lisensya. Matod pa ni Polinar, ang simultaneous anti-criminality law enforcement operations magpadayon hangtod kini sa Mayo 12 nga eleksyon. Mao katotong matod nga balita karong buntaga, mayong buntag ni Ma'am Laila Villa Flores o Mr. Nestor Villa Flores ang atuang former provincial agriculturist. Basta di kalidad og federal nga public service, Nestor Villa Flores, may baruganan, andam og tagana, mo serbisyo sa katawan. Alang-alang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa 103.9 One Heart Radio, kini si Isti Patroller numero 4, Avila Diaz, reporting. Okay, dan salamat Abil Diaz sa imong report. Laing report atong kutloon. Aspirant Mayor, outgoing Congressman Chiquiting Segarbaria. Sumala pa ni Congressman Chiquiting kung siya palaran nga mabalik sa siyudad Dumaguete mga isip mayor. Prioridad niya ang pagpalambo o pagpaayo sa public market sa maong siyudad. Ano yung report kita sa tawag kauban kailakay kaya may butag tira. Situational report. Gibot kang Negros Oriental sa District Representative o kandidato pagkamayor sa Dakbayan sa Dumaguete nga si Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria nga iprioridad niya ang pagpalambo sa kasamtangang merkado publiko sa Dakbayan sa Dumaguete ngadto sa usa ka moderno o organisado pang publikong merkado. Ang Dumaguete City Public Market mas palambuon ngadto sa usa ka 3-story building diin ang una o ikaduhang andana igahin para sa mga namaligya samtang ang ikatulong andana gamiton isip parking area. Gihatagad usab ni Congressman Segarbaria og dakong bili ang paghatag og kahigayunan sa mga Dumagueteño nga makanegosyo sa merkado publiko kay mas gitingwa niya ang mga lokal ang makapahimulos kaysa itugyan ang uban nga bahin sa luna ngadto sa mga dagkong kumpanya.
Niklaro sa ni Congressman sa Garbaria na kung magsugod na ang pag-renovate, kini ipahigayon sa usa ka face-by-face ka paagi aron masiguro nga magpadayon ng mga transaksyon sa mga manindahay ug pumalitay. Niparayag usab sa kongresista nga mas maayo nga magpabili na naa sa kasamtangang lokasyon ang merkado publiko kaysa ibalhin kini sa layo nga luna. So, manera ko na ba? Anan mo gugong ka namang very modest type. No? Parang na city hall is still functioning well. But na gamay ko mo. Pero ang tiyangi, importante na kay taga-adyaw, puno ng tiyangi katawan. Especially, bisa nili ka taga-Dumaguete, puno din ang tiyangi katawan. So, ato ang buhaton, unahon na itong servisyo, ang katawan. The first thing to really renovate here is the tiyangi. It is the public market. Dili lang luha, di na ako ibalis sa mga panel nga ilang gusto karon. No? Yeah, on the same side tayo. Ano yung mo sa tiyangi? Ha? Three-story. Ang gamitan na first, second na. Ang third, parking area siya na. So, sakay, motor niya mo sa parking. Manaog ka, elevator. Wow. Escalator na. I will make it the most modern Changi. But Funded by the city? funded by the city, of course. But we cannot finish that in one setting, face by face. Yun, I don't want to disrupt the operation Changi. But you have no plans to rent out the second floor because No. what we heard, Rent out the for. to rent out the second floor to Hugo. No way. Hindi ko kumusulot na. Any other company can go kumusulot. As far as I'm concerned, no way. We'll give it to the people na nananayaron. So, taga, Dumaguete, hindi ko kumusulot na. Pure gold niya or whatever, no. I'm nothing against pure gold. For those types of business, hindi ko kumusulot. Tiyatan dito mga Dumaguete news. Madahan. And you not increase the rate for the market. For as long as mahimo, we don't have to increase, I will not increase. No? And I will also, dili pa naman istiktuhon kayo ka ng wala ka diha, i-penalize ka, ikaw ka rin sa kung sa ka-stall diya, kung wala ka i-penalize ka, padaan. Unless you're more human pa. More ako. Si Negros Oriental sa District Representative ug kandidato sa pagkamayor sa Dakbayan sa Dumaguete, Congressman Manuel Chiquiting sa Garbaria, nga hinabi sa mga lokal nga tigbalita. Ug mao kadtong nakalat nato nga balita sa Dakbayan sa Dumaguete, kini nga balita hatod kanato sa D3 Bioherbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist, maayong pagpaminosab nila Consultic Salma ni Ma'am Lucy, Ma'am Lutlot, kay Cheryl Surgeon Ray, ni Ma'am Adelphi Pacnio Lil John, ug ni Ma'am Jenny Bukiran, ug ni Sir Nestor Ramirez Villa Flores, kani Provincial Agriculturist, basta di kalidad, ug tinuod na nga public service, Nestor Ramirez Villa Flores may baruganan, anda mo taga ng serbisyo sa katawan, ug sa team sa Katanhay, pinanguluhan ni Tanhay City Mayoralty Candidate Doniel Salma, ug ni Tanhay City Vice Mayoralty Candidate Domiciano Dominga Tubig. Alang sa programang Balitang Toro-Toro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa ST Patroller, numero 18 kailakhay, maayong buntag kanatong tanan. Okay, nagsalamat kay Lakay sa imuhang report. Ang maong report at usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee mixed with insulin extract. Nausab diya ang Alkasi nga mapalit sa butika, parmasya sa inyong lugar, north and southbound area, mapalit na diya ang maong produkto. Naako diri sa Tanhay diya sa may St. Teresa Pharmacy 1 and 2. May butag ni Ma'am kon Miss Catherine Villa Flores nga nagpa-premyo. Hapon mo to? Raffle ko. Raffle bro, Pechingko nga anibersaryo. Kami na din na si Teresa sa. Mubang. Dunga mo katao. Oo. Kaya ang si Teresa 25 na katubig. Pero ang nakawalay angay, ang si Teresa nagkadato, pero ako nagkakubre. So, congratulations guys sa St. Teresa Pharmacy, province-wide, no? Kay nagsaulog sila kagahapon
sa ika-25 nga kasumaran. Dili tanay aduna tayo St. Teresa number 1 o St. Teresa number 5. Sa uban sa mga lugar, Bindoy, Manuyot, Kayasan, ilabi na dito sa Dumaguete, aduna sa St. Teresa Pharmacy. So congratulations sa St. Teresa Pharmacy, uban sa ilahang founder and Chief Executive Officer, Ma'am Catherine Villaflores C. Ano dito sila si Ministro, no? Si Ma'am Cathy? Nagkanong kong Villaflores mga igala. Ate Gina, gadayal na ko? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. So, ato nga dial balik si Ate Gina. Dagkan di ay kayong kuan pre kini mga Villaflores ni tanay, no? Unya naara bagyo Villaflores ni lansar konsihal. Numero 38 sa Baluta, no? Ernesto Villaflores. Ani mo damo da ito na parinti di ay nila ni Ma'am Cathy si Sir Nestor kay Villaflores god. Oo. So bantugra nga ang dragon fruit dugay na gyud diri sa Jesus. Nakatawa po kung galang ako. Tingala lang po ko mga igala kay din lingin niya dito araw. So akong balikon ang dragon fruit mo din na diri sa istidugay na pre kay sila. Parinti, basta magparinti kay pre call gina Suportahan na. So, Dahil pa. Kasi nakapin pa si Gina. Wait sa kay lagi ko pong kape. G lagi. Kita ka ang G ani di kasayuran. Ay kay basig isurihan ang asa magka. Basig si kan kaya kato na ganin kasayuran nga lecture ng abogado. Wait sa kanali Kuya J. Kuya J. Okay, nya utala. Okay. Okay. Okay na kuya tawag balik. Tawag ba na? Tawag. Tawag balik. Dali siya o gadayal. So gani magpasingon na mga reporter kinahanglan niyo mo magamit mong extra large sabi. Agis kay kanang kuan sa tutong pampers ka large kay bulahan magkadali automatic. Atong dawaton mga igala live from Bae City. Adunay interview. Salamat Kuya J. Adunay live interview sa hipis sa kapulisan Dias Dakbayan sa Baes. Police Lieutenant Colonel Ronald Biseril Labeste. Lambigit sa naitabong stabbing incident sa may Sapahan, Bae City. On the line is the patrol numero 14, Gina Garcia Capa. Gina, please come in. Situational report. Ate Gina, bunal! Yes, pero may mga susunod na mga minawan na di ka na nagasunod sa programa sa kamilan. Yan kung karoon ko yan, sa ito ang PNP bat si atong marinig karon si Police Elias Density La Visto Kuya Roy kanabutan sa sini sa kalabutan sa sa mga sabing incident sa ano o sa manabing national and local elections kaya Roy sinesor ko yan. Kita karon sa balitang tudo-tudo sa diway. 100% one heart radio so kita taking the rail. Happy sa klinya. Gina, good morning. Ate Roy, good morning. Asam ako sa atong programa karagong tanan. Maliglag. Ayun na po. Sa may mga pasir na circumstansya. Yan kung stabbing. Yes sir, good morning sir. Kaning kung sa mga circumstansya palibot ni adtong stabbing incident sa may Sabahan sa Baes. Gapon ni sa pero ang ipiyesta ng gulo ang Sabahan sa Sabahan platform. Kining duha mo sila kining biktima o kining
suspect. Mm-mm. Actually, ang away unta sa victim, yung amahan, nag-away ni Abel sa Diana sa Sultana. Kay kuan man sa tubig. So more on mama gina usually kuan karon no kanang sa para silingan mag-away gina sila sa way. Aganan sila mga sakyanan, aganan sila mga kayupan. Mao na nga nako na ilang away. Nagunay. Tapos pag-abot aning sa fiesta, nakita sa anak ang kining anak sa away katong anak ba si Reno Cardinal. Nakita niya itong biktima no stand nila ko magparin sila mga sila si Roy nag-agaw raman sila sila tapos tumaas katong si Reno more or less sa doon niya yung ito sa katulog kining victim hindi magot kita lang ang pagkaigo ilagay sila sa inang ang nakakagawa siya sa detention sa kamot o sa iyang braso. And gahapon na-discharge na po siya racing ng Rizal sa BDH tapos na-release na sila. Purpose na to sa si Roy itabot lang na to ang medical abstract o certificate para karon lang o mapapagyan na ang kaso. So, ang suspect sir, na-inquest na? Sir? Na-inquest na? Wala man nato na pagkat abot na nagtago man niya at large o wala nato na lang bisa usaw na to pagkamot nagtago naman so well anyway naman ilang itag sa niya sa aning biktima na natin mga affidavit na nakuha so for regular filing natin siya regular filing naman Arta sa PICA, sir. Kumusta ang pagpangandam sa PNP Bais? Nining nagsingabot nga eleksyon? Actually, sir, natin mga succeeded sa community. Dahil kini sa atong kitang Bais, kitang pinakadagang parang probinsya. Morning nag-39 ka so nagkinahanglan sa mga nagbunga mo nakapulit ng ating ibutang dito. Kauban po sa duwang kaamit at ibutang sa voting centers. So sa kinahanglan sa 78 ka pulis. Karon sa atong mga displacement kakulang sa og 33 active government gikan sa potential o political officers nga 33 ka pulis. Napunday walo ka staff di mo karon nga para pag-maintain ang kapsay o kalinaw. Ito ng atong mga augmentation 20 personnel na ma-deploy sa ating voting polling workers. Sa pagkakaroon wala ng sinaw na padayon lang naging tawag na election rate sa bahay. Wala po tayo wala po tayo at mga under sa kanang color voting. O sa pang-noong na kategori apat sa narata sa yelo kategori na kaita. So, dinalik ko lang atong i-expect sa pagkakaroon ng assessment na wala tayong mga influence sa karoon o kanto nyo kung man ang atong election. Salamat kayo, sir. Thank you so much, sir. Salamat po sa inyong panahon. Salamat po sa inyong panahon. Salamat po na Gina. Inaot nga kanong natin mga inabuan, sir, para maging malinaw ng atong umaabot ng election sa sunod semana po. Salamat, masig malinaw na yun. Yes, Ate Gina. Yes, pero matong siya initial ang necessary may baby at atong sa ilabi at ang sa yaroy. Kasi sama tapos ang pero may tatamang na sa ating may chapisin talong siya. Yes, may mati sa kaya na kanan, tapi sa si Jokis ang kalimang o kita nga to kan kagawin buhay ayan alin Fernandez dia may election Pamplona na o may tatay ko Fernandez nga naminaw sa sabi nito natukan sa ay klaro sabi dito may barangay at sila o may kapitan Junto may barangay tan ang anak naminaw sa karon
Basta di kalidad o sinunod sa serbisyo publiko ni Sir Ramsey Flores. Bukan og may bangkanan kung kadang sa ganang serbisyo sa katawhan. Nagkakuyan sa Tanhay, ang Dr. Ramsey Flores. Numero 38 sa Malota. Aron sa balitang turututo, YIT 109 FM, sini ang mood ng masa ay si Patrolo, numero 14, sa Kapa, Rente. Okay, daghang salamat Ate Gina Garcia Kapa sa imuhang report. Public service announcements. Ang Generica Drugstore Tanhay 1 Branch tapat sa may Luzon Law Office magpahigayon sa ilang libreng konsulta karong Mayo 10 tuig 2025 adlaw kining Sabado alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Ang atong physician maos Dr. Maria Corazon Cablao. Ang Generica Drugstore adunay gina-offer nga libreng blood pressure monitoring o mga baratong blood sugar test, cholesterol test o uric acid test kada adlaw. O adunay mga abot kayang Generica House Brand Actimate o Nutrawear products diin mas makasidka abot og 85% sa imong mga tambal. Manawagan ko sa nakapulot or nakakita sa kompitaka nga color green nga adunay suod nga national ID o cash 3,500 niadto ning Biyernes Mayo 2 tuig 2025 mga banabana alas 10 ngadto alas 11 buntag. Isa kayo pinigab gikan sa workpad padung sa apartment likod sa Iglesia ni Cristo. Palig lang sa pag-turnover diri sa Bianans BYST second floor GFT Building Magallanes Street Tupao Barangay 9 Tanay City Negros Oriental. Nanawagan Maribel Centillas Tag-Iyas Pitaka. Doon na kayo ng workpad o likod sa Iglesia ni Cristo. It's less than 500 meters so between na yung Pitaka basig sa makauli niya na. May balo alang sa tanang kaliwat sa mga duran. Aduna tay reunion karong Mayo 18 tuig 2025 Domingo ni og adto sa Tamanggahan Garden Resort sa sitio Matangad Barangay San Jose Tanay City Negros Oriental. Magsugod ang kaliyukan alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon BYOP. Ang atong t-shirt white kung kinsa tong gusto magpapel og paimprinta iatod lang ang inyong t-shirt sa Nilia Store Dias Changi sa Tanhay. Uban ang bayad nga 50 pesos ug ayaw kalimti og sulat sa sidsid sa sinisinina ang pangalan aron dali sa pag-ila ug pag-distribute. Kita-kits mga kapamilya di kasalamat na nawagan Nelia Garcia. Nagplano ba kamo mopalit og bag-ong appliances? Maayong balita. Ang United Motor Alliance magpahigayon og aktibidad karong umaabot Mayo 21 ngadto sa 24. Ginatawag kini Sharp Coating. Buot ipasabot sale. Sponsored by Sharp Philippines. Kung kamo mopalit sa appliances sama sa TV, refrigerator, chiller, o chest freezer, aircon, washing machine ug uban pang mga produkto sa Sharp. Gawas sa barato pa, di kalidad na. Aduna say mga madala nga mga freebies sama sa groceries, rice cooker, stand fan ug may bugas pa, installment man o cash. So mga palanggaon sa pay inyong giulat, pa-reserve na. Bisita lang ang United Motor Alliance bukas alas 8 sa buntag hangtod alas 5:30 sa hapon. Lunes hangtod adlaw Sabado. Nahimutang sa Magallanes Street Tupao Barangay 9 Tanay City alang sa dugang kasayuran. Pwede sa matawag sa cellphone number 0997-736-2150 or matawag sa telephone number 415-8970. Ana ang ilang mga sales representative nga willing motubag kaninyo. Kita-kits mga palangga, iyo kalente, Mayo 21 ngadto 22, United Motor Alliance Network Corporation. City 50 iuno nas kabuntagon may buntag di ni Sir Nestor Villaflores o Sir Ryan o Sir BG Barot nga ilang tapuli dili isuroy na ang nabili na lang ang atong mayor numero 4 Domil Salma ug ang iyang tapad numero 3 Duming Katubig nga atong vice mayor #Sakatanay. Mama po ilang diskurso pre? May diskurso. Magdiskurso si Consul Duming nga naman siya mayor. Kaya namin naman ko gapon. Ginaw ka. Mayor Domil Salma. Sakto sakto din ang mga dia. Ato mayor. Sakto din na. Sakto na. Sila na nabili pre. Nang lakaw sila okay relax.
At Team NRB naglakaw. Ano Roy? Lakaw ay natagpuli. Gisuro. Isuro yung tagpuli, no? Hapit lang may gala. Doon na nangamang. Dara. Naalang. Nanay nagkadawat. Gipang-post na bigay ito sa Tapos sa Facebook. Facebook, may tanong ni-post mo lang ako kay Masip, sa iluta ba? Kay iyo man sila nga, dawatan ninyo na yung mga atan ninyo. Pero nakinom doon tuwag ko, pre. Wala Wala mo tagai. Wala may tagai. Katulad nga akong ganitang nga di nangatag. Oo. Nga si Milunag tagaan. Oo. Nga kagamo kay Barangay 9 man mi. Oo. Wala ka tagayan to. Wala ko tagai. Pamungduang kayo. Oo. Atong ipay-balon nila nga butante mo diri sa Barangay 9. Barangay 9. Oo. Kaya nagtumag ko silang taga Manuyod kanya si Kael taga Secure. Kayo. Dili nang butar. Nimbali naman ko na sila parigron ni Direk si Kael. Ang address nila naas Barangay 9. Tanawa nila sa inyong voters list. Muna mataligaman nga kung nahataganay silang parigron ni dili matagan kay abig dili butante. Papuli ang ganis Manuyod. Papuli ang Manuyod. Kuana diri ko. Tagatang nina tanawa na nga papa ang parigron di ba na sa bulagan di puyo. Kapuyan ko sa kulit. Nga nagapis na bulagan papang Ronly si Mr. Ronald Pinis. Og di mo moto na ko, wala ka mo ato sa nabulagan ato sa DMT. Pangutana dito ni Boss Danny ako kasi may presidente na naitrabahan ki diri nga Ronald Pinis. Ba mo ni nga dada gapuyo. Nada gapuyo. Pagkanan dayon ka. Yan ganong naman na siya diri. Ala nang trabaho mo na. Trabaho mo siya. Ito kaya anak ko tante na po niya kanina. Muna kung gingon bito sa napit, istorya may papa nimo. Ako yung sige uli-uli, niya rak nakigdaan niya. Anak gani ko nga siruli, anak ako dia. Open na malapit, ato ka dito. Alam dito? Oo. Abi uli magtrabaho ko kapi dito. Kompleto na nila, na suga dia, na itubig. Dito na. Nga, walang kag-internet connection, dali ra po dahil kay kanang tilkos, na kay dito, doon, smart, o TM, globe, suglag signal niya. Kay open. Madugay mga igala si parang Ronly ara na puli dia sa pasit dia sa kuan. Des nabulagan ni Mapuyo. Silingan na niya ni. Silingan na. Kay papa niya na naman niya Puyo. So wala mingon niya pring ulit mo yon. Wala uli. Mapapa na gani dire sa tanay. So kamo dia mga politiko, mga mang magudlaman mo, apil kamang dire bago panguruin. Pulo mi dire. Ulo mi dito. Sakto man. Mas nalimtan niya ba? Okay, so may buntag di ay ni Sir Mr. Gonzales des Pamplona. Oy, mayong buntag di sa Pamplona. Kumusta ka to mga higala dia si Mr. Jimbo Absin? Nga ato silang post nga doon sila Grand Rally. Nasa Grand Rally? Bayan tagilatang imbitaron sa? Sa Insago? Insago, wala po tag-imbitar. Wala tag-imbitar. Wala doon ang data. Wala ba sa imbitar mo? Hinagmera ko ng talent. Kami mura na mo inclusive. Mas sabot. Sabot na ba dali? Sabot na kalwalo. Kaya ko nang dito galwalo. Ipos po to. Ito mga vlogger. Vlogger to. Mga vlogger. Si Peter o si Kuan. Nick. Dito. Jonah Barira Cafigador is watching. Good morning, Gauroy. Ugbo sa Ronly watching live. Bikang Barangay Kagawad, Philip Torres, Kalumpang sa Barangay 1. No, mayong buntag. May buntag po dahil ni Attorney Pistong Kalumpang. Sir, may buntag din mo dyan, sir? Kung ko, may musampit. Tabi tawag na natin si Attorney Pabisi. Si Attorney Kalumpang? Oo. Mingaw na ko rin niya. Mag-libre din siya o balbakuan dito sa Itayan. Pagtindog na ito, pinala naman ito kay Mukuot. Mana na siya. Gibayran na ng Attorney Kalumpang. So, may buntag yan ni Attorney Pistong Kalumpang. Di na ito ni kining no need of kining elaboration sa iyang pagagi kay pamani kining return ni mani nakasulay diya naman ni sa City Council ang iyang nagpapili siya konsyal Attorney Pistong Kalumpang. Hilda Darias Ibanez nagka-watch live.
yung message mo gula ni na gustas bibigana naman to atong aratas babaw magsugod nara Julian Dakula Lindron morning kuya nawala mga message siya pre asa tong ani Apa? na Message na. lah Una na. ya bu ani ba kani Ani? oh Ani speakers. nawala si Dubaw Yang, mga siya, no? Sa at napol speakers sa comment. Wow, salamat na medyo. Isla may jackbox mo na isla. Jad Kabalida may buta dia ma'am May buta di budak ma'am. si Ma'am Jad Kabalida diri na siya kagahapon So sila rin katsatay sila na. Sila enjoy mag-also. kanang taas man joy libasan ila sila na Sila na di katsatay. Wala ko ni mo gyapil og grip. nasa lagi istorya na dia Diya sa istorya imo jackbox nila ni katuban. Kan Jeffrey Pastor. Bosole, good morning og ninyong duha. Salamat. buntag pod Sir Jeffrey Pastor. Gerard Bin Kasal good morning may buntag pod live in situ kang hatap barangay Pal-Iw Tanay City oy may buntag dia sa Pal-Iw labi na dia sa sitio kang hatap nindot nagdalan di di ako atong sang adlaw yang good morning Kuya Roy o DJ Ronly Gigang Bert Sarabia good morning Idol Roy and Ronly I'm watching live in your morning updated news from Musibert Kanya Viral May butag mo dia sir og ni Winsky Asintado Bandanillo. Abindanillo may butag og ni Judian Dakula Lindron. Mayong butag usab ni Joy Ibasan og ni Maria Teresa Bumakay. Good morning po. Good morning din sayo. Okay. So daming babasahin natin dito. Good morning, shout out ni Mama Teresa Hubatay, gagwapa day. Judian Dakuta Lindron og Tita Camion Inakay and family from Guapa Girly Carundoy, Kumaring Kapitana Guapa Arlene Rosario Inasagra, Kumari Sis Jalit Lago Salva, Kumari Pulis, Kumari Pre, Lane Aquarius, Matsalam watching Sitio Lumboy, Tanay City, Philippines. Mabuhay. Philippines. Ikang Bus Lani Lara sa Matubatu Bahian. Good morning, si Roy and si Runli. May napili na ba mo? Ako dugay ra apan inyo mo'y ako. Ganyan wa nay lain hihidi. Wa nay lain Lunes. Lunes. So may napili na siya si Boss Lani kung sa kunoy inyo mo'y ako. So, kamo na dyan bahala, no? So, tanawon dyan ninyo ang mga, kuwan ba? O sa ilahang mga nabuhat, sa ilahang contribution diri sa tuang syudad. Wala. Good morning, Idol. Sir, sa tanang staff, especially ninyo. Pa-shout out, Ma'am Joy Ibasan, family, day Mirna Romano, Sardido, tang suma, sir, amping always, tang kanan, gikan, Balasabas, Aguilar, Mike. Hilin Munoz always naka-watch live from Laguna. Then Siyempre, nagigan? Laguna. Paano kalabig Laguna? Ang kaya ka na, o dili ninyo na malaban ng puti, o lago yun na. Mulago dyan na, masali mo kalaban ng puti. Ilisan naman. Mulago na. Sinin ng puti, di malaban. Mulago. Di ilisan. Ilisan. Ilisan ng puti. Ilisan. Saka kasi taas. Saka kasi kwarto. Saka kasi kwarto. Kukuha to, kuha mukamos nga sinina. Di ba ko na po sinina. Mukamos. Kaya o sige, puti, o dili malaban, buluban na malaban ya. Mulago. Mulago na. Ilis. Tawa mo kapit. Okay. Sige, pati kang suot-suot siya. Puti kay kasauran niya. Pila ka simana ni mo balik-balik. Puti lagi. Nagpakalimpyo. Dyan. Susaon. Bila sige kang dula glapo. Ala. Saka-saka. Sige, gugaw. Masumutog hawgaw ng imong puti. Kaya, kung di ka kabalong... Mula ba? Di ka kabalong malimpyo, hugaw ng imong pangapamagyaw. Hugaw na imong dinula. Ay di, mabulig na imong sininang puti. So, kamo diya, og yung sininang puti. Pag-ilis na ng brown. Pag-ilis na kayo hugaw. Di halata pre. Halata.
Kamu na. Good morning, happy blessed Tuesday, Kuya Roy and Ruly. God bless. Dikang Helen Munoz always. Philip Torres Kalumpang nag-watch live. May buntag ni Kagawad Erwin Salva, sir. Mayong buntag ni Muda, sir. Felipe Salva. I wish we have more attorneys in the city council. Oh, na attorney Gara, attorney Pistong Kalumpang. Kinsa pa attorney dia nga dagan mo lagi pangandoy fanso mga attorney. Ang dugay hindi na dugay sa maghubad dia pre. Ila sa version. Labi maghuman ang session. Di maghubad session kanang session nila alas 9 mo human alas 5. Good morning Kuya Roy, Kuya Ronly pa shout out ni Mama Lubing. O Papa Martin Manisya basta German Rodriguez. Ang nasa sa Riyadh. And may buntag ni Konsyala Linlin Rara sa Bayan Sial, mayong buntag diha. Itong mga kaigalaan diya sa Bahian. Good morning. Inumdumi kanunay nga ako na atong lawas na sakto nga vitamin C, kanang alkaline nga vitamin C sama sa alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikahadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pag anti-kagaw kini nga vitamin C, alkasi, alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato o subon ko palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay laing Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pang-antay bukol-bukol kini mo hilis ang nga sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing, mao kini ang pinakamaayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayo paglangay adto nas pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus epektibo, barato, garantisado palit na kamo. Nakatilaw ka na ba sa lamian humutog herbal pagayod na kafe? Ani-ana gipaila-ilang pinakabag-o nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, at taas og kolesterol, dili makatulog tilawin na. Disenyo kini nga moayo sa sakit ug balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kapit tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Ani ana ang pinakabago o pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress o bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muhampis kung kasing-kasing, makabawas sa timbang o mo paayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Magkatag og kahupay sa stress o anxiety, special sa mga lisod katulog, busa. Nga mag-antos man nga pwede man mo sulayan ang pinakabago 100% ang epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para good pa sa ginantos mo mga balatian. Okay, ato ang basahon dunay giton over diri land bank ATM card gipanag-iya ni Flo de Lisa Goodies. Ang gaton over ni nga misalig sa Sibianan GO Sweepers. So diri sa giton over pre. Ito basahon ay na mo kasuko GO ha kay kamo may gaton over. Basahan nga lang, pre. Giton over Ayaw mo kadlok mo alas lista. giton over ni Cecilia Umania o ni Yuyin Mulas. Sino nga mga yun? Yun. So, ay mo ka-goal nga ibasa kay kanang turnover mo nagkasalamit mo ninyo nga Isalig mo dire. salig mi dire. Salamat kayo sa mga GO nga mi turnover sa ATM card sa land bank ni Flo de Lisa Goodies. Flo de Lisa Goodies. Yeah, text na rin. Gapon rin yung ako yung nabasa. Sige basa. For me, final na ang list nako for mayor, vice mayor, councilors, even though may nanghatag, but my vote not for them. Gidawat nako kay niadto man sa balay. Sakto na. Oo. Number 4 ko na iyang mayor. For me. For iyang mayor. 4, number 4. Wala ba isa mo may for me. For iya For me. For me dili sa mayor. Sa mayor. For me. Diri sa vice mayor. For me. Tinod magana mi nang hatag. Wala bitaw. Mag-post bitaw nila pre. Ay, may buntag kung siya gagadumaw. Ay, ang ato ang Sweet 16. Mayo nga buntag diya kung siya, malapit na, Lunes na sunod. Para ba ni Polo Bayag? So, ang sad ni, kugyan sad ni?
Ato aning former bank manager sa PNB, si Ma'am Gaga Dumao. Nasa Land Bank sa wala. PNB. PNB. Oo. So, materialis curtis ni siya no, para dia sa City Council. Si Ma'am Gaga Dumao. Igsuon sa akong amigo. Si sa tindahan, sige mag-bisita ko sa tindahan, kanulit ko sa una, Angelo. Ito yung Angelo. Sige po kang tuwanis ona sila, pre. Si Angelo, Ma'am Gaga Dumao. Yes, lang Angelo. Iba pa mag-binaselebrate, mag-iskipan na siya. Guwapa, siya, pre. Guwapa, Jod. Guwapa dyan, Oh, guwapa. Papicture mo ko, ano ba? Skitcher man eh. Sige rin number 1 kung siya, Des Mabalyas. Siya. So, may mutan ni mo diya, Ma'am Ga. Yeah! Aking Gaga, man. May mutan ni mo diya, Ma'am Ga. Seat 16. Dili ra mo ma-confuse ha, kay duwang Gaga nga nalansar. Purong po taga Dubalyas. Oro mo na Balyas. Gaga Dumao o Gaga Kuiko. Number 16 si Gaga Dumao. Number 15 ang Kuiko. Ang Sweet 16. O, ito pa na mo. Ikaw, di ba lang? Sweet 16, Sweet 15 ba? So, ang tanang taga Dubalyas, sigurado gina nga, doon ay mag-angkod din sila butot. Kaya puro man taga Dubalyas. Napo dia si Boss Iping Kalumpang. Tulo na sila nandangan din sa Dubalyas. Nindot eh. Iping? Iping Kalumpang. Sir, may mutan. Bulaan na kita, sir. So, sa atong mga butante, kamo na mahibalo din na, no? Kay kamang guni, ang ato ra kanang door sa to kasing-kasing. May buntag sa atong former kapitan diya sa Ubogon, si Kapitan Tito Radan. Magaling siya. So, may buntag ni Kapitan Tito Radan, matud pa niya, morning sa duwa na ako nga mga idol, God bless. Tito Radan, tinuod nga kaibigan. Mag-conversion na ka pa? Kaibigan, why iwanan? Kung Timo Kapitan Tito Radan. Buta ni mo lakap, o ba ni Mamergy mong tibon? Ayaw nga buta yakap. 0968 ni NRV, yung konsyal NRV sa katim go NRV. So, okay, kining kamo ra gyud, no? Kay kini karong Lunes mga igala, mo pagkanaog na sa hukom ang ato ang mga kaigsuunang kanahyanon. You will now be the judge kung kinsa ang ato ang gustong ibutang diri sa tanhay bilang mayor, vice mayor ug napulo ka mga konsihalis. Naman ni sila sa ilang height, sa ilang pagpangampanya, kamo na gyud ang mahibalo, no? You have the choices. Balik ba ta sa paglumala kani adto batas na kasulay. Kung puro naman nagkasulay din buwapon, ari pa ba mo sula kasulay? Kung gusto mong musulay, hala. Parulay mo. Pang Kapitan Tito Radan, bason makaana ko ugma human sa inyong programa. Wala ka ugma ka, no? Merkulis Cup, kining naman, Bibis. Ibis naman po ka. Bibis, kay naami lakaw ugma pong adlaw, kay doon nang imbitar na mo immediately after the program. Yeah! Bawang Hilux. Bani o Ranger na, Hilux. Ranger ba? Hilux. Pindira. Magulat na mo nga Ranger Dres ko, boss. Kay mo lagi kining say artist. Asa kita? Okay po, matupang Kapitan Tito Ay, Radan. Kap, mayungutan ni mo diya, Kap, ha? Salamat kayo, no? Very understanding mo na kung ganahan yun ni Kapitan kay Bisan to, nakapunta na yung taas posisyon sa barangay pero nagpabili lang yun siya sa boss. Mura gyapon. Kibalag mo Kapitan Tito Radan? Mura gyapon. Muna siya klasik tao may galang atong padaghanon bang kinaiyan niya yung Kapitan Tito ba? Nga, resign. Karong ganili sa Kapitan pero kumpara na ito Prinadyo sa babaw na ito yun. Kaya kano siya, ako ning tawgon ko kining successful businessman. Kay bisan pa ni siya sa negosyante manggod, no?
negosyan din si Kapitan Tito Radan Maygala. Muta na mo si negosyo Aramos Karnian Kalabuntag. Liya sa karne, no? Ana Ramos Karnian Kalabuntag og sa Indiro Adlaw. Kaya mo na sa Land Bank of the Philippines. Si Kapitan Tito Radan mo na sa Land Bank, mo na sa GBI, mo na sa Metrobank. Kanya company siya real estate developer sa siya. Malit siya mga lagpad na kayutaan niya develop si Minta. So muna negosyo ron. Si Kapitan mangita ga sakinan sa kandagkana. Muna mo palit mo sakinan ibalag balaglas Kapitan Tito Radan. Palit na siya. Gusto mo og sakinan nga kanang makalis mo. Kana namo ko yung sakinan pre nga kanang ikaw. Nya mo sakinan 5 na kabuok. Ning ka nga mo ibaligyan ng 2. Adto kang Kapitan Tito Radan. Adto ka. Nga to akong dito wala magamit akong sakinan Tito Radan. Loaded na. Ko ibaligya. Palikon ni Kapitan, ibalik ako ni Kapitan. Bayan silkot. Kana na tamo kay matingala mo sa may negosyong dito. Katingala mo nga kaya-kaya ra man ni Kapitan ato Manila, ato Gawas, apil paspakman. Tag limang ka dito ko nakibalo at 2,500 na iro pag hindi nimo 5-star hotel. 5-star hotel? Naibayad mga igala, magala opit. Ala mga 5-star hotel, naibayad. Dito ko nakibalo. Paus na stock pag ligid-ligid. Parang mo matingala sa business niya, patang gusto na sunahan. Mapit pa natin, nakarang pa din yung kinabuhi tao kayo. Sa una sa Kapitan ko, di ko katulog dahil kang mga concern ng barangay. Ug siya po may mga Kapitan, di mo tutukan po. Gani. Kasi Mamerji tao, kasi Tagalog ka paan po siya, akin yung Kapitan Tito. Matalaga manamas Mamerji. Sino tao siya karon? Alip ay kayo ng LJ. Kaya naman sige Kapitan siyang kan, yang kiliran. Hindi na matulog si Mamerji Colas Kapitan. Yeah! Itong una kang Kapitan yung siyang bubugon. Si Mamerji, sige taklas lang paan Kapitan. Ayaw sa nga! Ay, nako. Sige, wala kita yun kung oras. Kinagapan si Rodney Piñas mayon kaninyo ay gunaw-unang ikaw na munga og nagsanga. Kay mabot yan po ng panahon nga ikaw manglarag. Mapapasig kalibutan na kini ang tingog sa kabus anak sa unang distrito. Particularmente sa lungsod Manhoy, di adapted sa Barangay 9. May butag ni Kapitan, ni Konsyal Tikboy Sama Konsyal, may butag ni siya. Salamat o sa Team NRB, Senator Villaflores, Ryan Banogon o BG Baron. Atong mayor, numero 4 sa Baluta, Dong Sama o si atong Vice Mayor, Duming Katubig numero 3 sa inyong mga baluta. Salamat na ibutag ka na itong tanan. Keep safe everyone o uswag tanhan. Nangalan sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation o sa itong former Provincial Agriculturist, former Tourism Consultant sa Tanhay City, basta di kalidad o agtudidanay nga public service. Nestor Villaflores, may baruganan, andam og daganan mo serbisyo sa katawan. Kinilang gyapon ninyong alagad sa kanginan, Roy Ibanez manamilit sa Bangingon. Ang pagkamatarong mao'y magabayaw sa kanasod apan ang pagpagkasala mo'y makapukan ining nasura di kang salamat may buntag kanatong tanan. O hinigong man akong tantayan. Dagang salamat sa inyo.